Ngunit parang sa'yo ayaw na lumayo. Oo, kunti mo na. Mahal kita. Hello mga kamogs, this is Indians TV. Welcome back. Karon natong pagreaksyonan ng usa ka kanta sa VST and Company bali. Oo, grabe po ni dugay na kay nga kanta ni pero nindot kay ni pag kuan. Nindot ni nga kanta kining usa ka kanta nila nga ipagpatawad mo. Mo ni ilang pagkawiran karon sa Project Romeo bali. Ang tag-iyam tingig siguro aning kuan kining channel bali mo ni siya kaning nagablo o nakablo og sinina bali mo ni siya ang tag-iya sa channel nga atong pagariakan karon. Oo, ato pong tanawon kung unsa pod ang ilang sa pa ilang mga kuan ba kay nindot pud sila mga kuan kay kadasagaran nga nitan-aw ko sa ilang video kuan kanang classic ba. Ang classic ayo ang mga bag-o imo nila classic. Oo, tanawon nato kung unsa po ilang pagkaareglo o unsa po ang ilang version bali ani sa ipagpatawad mo. Okay? Sige. Pero sa mabago nga na nakakita karon sa atong video unya matinga ka nga atong giputol-putol ato na gituyo kay usa man ta ka reaction video kada putol na to mohatag ta og reaction o opinion para sa sunod o sa katapusan di na ta mohatag pa og taas nga reaction video bali o taas nga opinion bali diha na insigida sa atong pagputol mohatag din ta og opinion bali. Okay? Para na sa mga kuan pero kung kamo sa mga dili pod gusto nga naisigigyaw-yaw o nag-react ato pong ibutang ang original nga link ani dito sa atong description. Nasa atong description. I-click lang na ninyo nga to. Direct mo sa ilang channel bali dito na mo tanaw. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Wa na matay lang gihuwat. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Alright. Aday ni sila sa kuan day. Murag nag-picnic ra bali o nagbanig ra bali diha o. Ipagpatawad mo. Okay. Aking kapangasan, binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Sa grabe karon ba kay ang kuan ba ang dating sa ilang sa pagkanta gino classic gid kayo o classic ang ilang ang ilaging genre nga pagka kuanon bisan unsa nga kanta kay kini usap pud sila nga mga antahay pud sila sa kuan pero naka-record na pud ni sila sa kuan kusog-kusog na pud ni sila pero atong atong ning nakuha nga video karon kay grabe ka ayos pud kay nga pagka kanta o version bali nila sa ani nga kanta sa VST and Company. Pagpatawad mo, ako may naguguluhan. Ubus ra bali sa babae bali. Di ka masisi Kwapo kang blindo. na ako ay pagtakan. Hindi na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit parang sa'yo ayaw na lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad.
ato madungog sa ila ba sa ilang pagkanta, grabe ka control kayo din kanang walay ka nang mo pa pakuanay ba pasik pa kupitin siya bali sa ilang kuan naunsan hintani di nun ta kalitok kupitin siya bali sa ilang kuan mga isig katingo gali normal lang bali nga pagkakanta mura gi ka to mga classic gid ba nga maminaw gid ta kayo gali ay tungod pud kay naani si blending grabe ka nindot kayo. Oh, timo na. Balikan ng gablak mo itaas ang iyong tingog. Ipapatawan mo. Sa babae may ubos ra bali. Alto. Simple ba? Minahal kita. Kay tagal-tagal. Kuya kayo no, una-una ra ko nagkanta ba. Nanganta na sila pero tanawang sa ubos. Naihalo-halo ba? Oo, pabugnaw sa tingog. Halo-halo lagi. Ah, okay, magyapang tingog. Bisag kao halo-halo. Sana naman ipagpatawad mo ang malabis na kabilisan ko. Ngunit ang lahat ng ito'y totoo. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Kuapo ka nga version nila gid eh. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Nice. Okay kay nga ilang version. Okay, ato na pong nadungo sa ka video bali ni nga ato pong nakitaan gihapon sa atong kamuno na itong pangitog content kini usa ka kanta bali sa VST and company bali no big paano siya bali kanang nindot kay nga pagka paano ba nindot nga rendition bali nila pud kay sa original mo simple lang nga kuan pod pero wala gihatagan bali nila nga grabe ka classical kay baka nang murag grabe ka mingaw kayo murag grabe ka maminaw ta sa ilang tingog gali nindot po kayo tunod ang pagkakanta pod nindot wag mga quality pug tingog ni labi na ning nakakuan ining naka black usa pod pareha man sila mga nindot titingog kay pang gitarista kay usagod po ni siya nga paano gid pod sa bali siya nga may nagduyog bali o maayo po kayo taas din nay pag alto ang babae sunod ang lalaki po isa murag sikan alto ba o nindot kay paminawon ang ilang pagka kuan bali pagka sa tugtog bali sa kuan rendition bali ani nga kuan nga kanta bali sa BST bali diba sa inyong kasulti sa atong video karon i-comment din sa atong comment section o sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video nya wa pa ka naka-subscribe nya iganahan ka subscribe na
i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook na sa description akong ibutang. Kung gusto mo dito mo tanaw, dito na lang po. Okay? Sige. Ita magdugay. Dagang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.